Maayong buntag mga kaigsunan. Wishing you a delightful start of the day and heavenly power all through it. Good morning sa makausa. Padayon taigson. Give thanks to the Lord for He is good. God keep you safe. Sa dili pa ta magpadayon ako tamangyon sa pagampo. Dalaygon ko Diyos ning taknas kabuntagon. Tugoti langit ng amahan, samtang kami magapadayon sa pagtuon sa mong pulong. Makakutlo kami sa mga bililhong pulong, igo mo padasig ka namo nining adlaw. Salamat kay Ginoo sa pagkamaayo, salamat kay gayunan nga nakahimo kami sa pagtuon sa mong pulong, tugoti nga ikaw magapanalangin sa mga nakahimo sa paglantaw nini sa pagbiyo o makapagkamaayo sa panaymalay nga ilang girepresentahan. Salamat sa pagtubag mong pagampo, pasailua kami sa mga sala, gisalig gitugyan ang tanan sa ngalan o gahom ni Kiniso sa mga personal na manluwas. Amen. Padayon ta mga kaigsunan. Sa ato ang pagtuon sa Adventist Toolbox, ang akong guide ani igsuon ng Adventist Toolbox na sa ato ang Bible reading for 1 year karong adlaw December 1. Ang atong teksto nga pagatunan igsoon unang Korinto 5 ngadto sa 8. Ug atong pagtitle sa atong devotional karon ang pagkabalaan ug ang lawas nga templo sa Espiritu Santo. Mga sa unang Korinto kapitulo 5 6 ngadto sa 7 ug 8. Mga igsoon sa atong pagtuon ang unang Korinto 5 ngadto sa 8 maghisgot tag upat ka mga importante nga mga punto alang sa atong pagtuon ning kabuntagon. Una, pagbantay sa kinabuhi ug pagpraktis sa maayong disiplina batok sa sala. Nakaangkla kini nga tekst nga punto diha sa unang Korinto kapitulo 5. Ingon sa Step to Christ, page 93, one wrong step prepares the way for another. Importante kaya pagbantay. Maunang kinahanglan bantayan ang gamayng sayop kay kini mahimong agianan sa dakong pagkahulog. Ang sala kung pasagdan, mudako o muhurot sa espirituhanong kusog. Sa ikaduha nga punto, pagkinabuhi sa pagkabalaan o pagdikay sa pagkakasala. Ang kani nga punto nakaangkla sa unang Korinto kapitulo 6 mga kaigsunan. Ang kahayag sa pagkahimong lawas nga templo sa Espiritu Santo ang importansya sa paglikay sa imoralidad. Ang pagtul-id sa relasyon sa uban, especially sa moralidad sa kahayag sa Ginoo. Pinaagi sa moralidad ug kahayag sa Ginoo. Padayon taigsoon. Ikatulo nga punto, ang pagpangayo og tambag sa mga tinutukan sa kasal. Mga ba sa kasal mga kaigsunan kini nga punto. Itong inionon, padayon taigsoon, ingon dire, ang pagkahuman sa relasyon sa kasal o ang kahulugan. Ang unang Korinto 7 nagapuntong ang pagkahuman sa relasyon sa kasal o ang kahulugan sa pagbuo og pamilya sa Ginoo. Ang pagtudlo sa maayo nga paagi sa pagpalambo sa relasyon o ang mga prinsipyo sa kasal na diha sa unang Korinto 7. Kinindot kini labi na sa mga nagplanong magminyo, sa nagplano nga magpakasal, sa dili ba nga nindot ni nga text o nga kapitulo sa unang Korinto 7. Ang pagtudlo sa maayo nga paagi sa pagpalambo sa relasyon o ang mga prinsipyo sa kasal. Sa ikaupat nga punto mga kaigsunan, pagkaon sa mga butang nga gihalad sa mga Dios. Ang pangandoy sa pagtabang sa mga magtotoo nga naglibog kung unsa ang angay nilang buhaton sa mga butang nga may kalabutan sa mga idolatria.
ang pagtul-id sa pagkahimutang sa espirituhalang kinabuhi nga magpuyo sa gugma ug pasaylo. Mao to mga kaigsunan, ala sa ato ang pagtuon intakna sa kabuntagon, ang Salmo 118 verse 24 nagingon, "This is the day which the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it." Good morning og maayong buntag sa tanan. Og ato ning tapuson ang atong pagtuon pinaagis pagampo. Daghan kayong salamat Ginoo sa imong pagkamaayo ninimo ta mga takna sa kabuntagon. Sa among inadlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo nga tagaan mo kami kay gayunan sa pagpamalandong niini. Og salamat usab o Dios nga diin sa laing kinabuhi na usab nga imong gihatag kanamo. Ako ikaw hangyon, ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa matag usa kanamo hilabi na gyud sa nihimo sa pag-view niini nga video. Tugot ikaw magapanalangin sa labi na gyud sa panimalayng ilang girepresentahan. Nagkadaiya man ang mga pagsulay sa among experience apan salamat sa imong gugma nga ikaw magapadayon sa pagkamayo kanamo. Pasaylo kami sa mga sala, gisalig na mo kitugyan ang tanan sa ngalan ug gahom ni kini Hesus sa personal maluwas. Amen and amen. Maayong buntag, mga kaigsunan, o God bless.